Ma, mayong hapon. Ikaw ni si Rosalina Zamora? Sa ninyo cash ni? Member ka sa ninyo cash? Na kay loan dito? Na kay utang? Pila nakakuan? 47 man ang ninyo kuan. Oo. Pila na day ka bulan sa nayaran? Mga kuan na. Sila na to sa months Wala mo bayad dira? Wala gud ang taon. Kani yung mga kauban sila ah. Wala mga bububoy ra na diri. Ay mo oh. Bangka lang taon na dito. Mga kuan na lang ko. Ang tapos sa ato na kapisa. Nya paano ni kuan? Naalam ni papermahan sa imuha ma'am nga pamatuod nga nakaabot mi diri. Diri sa mga kenan. Sa kuan mi sa office ni Taniupa. Naalam mi pa-receive. Ma'am, naalam mi pa-receive nga ano kay ma'am kay wala man gud siya kabayad dito sa Niyukas. Kiran? Dili, naalam mi papirmahan. Papirmahan sa iya kay wala man gud siya kabayad dito sa Niyukas. Proof nang namo ba nakaabot mi diri ma'am kay wala pa daw siya kabayad. Atuan lang daw niya dito sa nag-overdue naman gud ma'am, maong gipadtuan sa amo adiri. Pakuan lang namo ni ma'am kay para proof lang namo ba nga nakaabot mi diri na alam mi papirmahan sa imuha. Dali ma'am. Dili man kaon saon papirmahon ra man. Sige ma'am, itaas na ma'am. Surprise! Happy birthday! Joke lang ma'am ha. Joke lang, walay utang ah. Dali ma'am, diri ka ma'am oh, diri ka ma'am. Ma'am, diri ka ma'am. Ali, diri ka ma'am, diri ka ma'am. Ma'am, walay bayro no na, ikaw pa na i-court na. Yeah. Happy birthday! Ilan na edad ka ron? 62. Mura na mag-50. Wala nagdrama man mo. Wala nagdrama ba? Ma'am, nakabalo ka kung kinsay nagpadalaan eh? Wala. Wala sa gawas. Oh, expected. Sige. Ang nagpadala na ay mensahe para sa imuha. Ana siya, to my beloved pinaka-favorite o kinakusgan na iyaan, Mami Rose. Happy birthday. Ako wish nimo nga tagaan ka pa sa Ginoo og igong kusog para makasugakod sa tanang pagsulay sa kinabuhi. Unta tagaan ka og maayong panglawas pirmi kamuduha ni Uncle Landring. Salamat sa tanang kaayo o gugma. Salamat kaayo sa unang panahon nga nagpuyo pa ta sa dakong balay. Gitreat ko nimo nga tinuod nga igsoon sama sa paghigugma sa ako ni nanay o papa. Dili na ako malimtan. Sige ko nimo gasahan og pritong mani og pan di munggo. Og kadtong sa dihang nag-asawa ka na, naglain na mo balay. In times na wala mi makaon sa balay, gutom kaayo ko. Moadto ra ko sa inyo balay, pirmi ko nimo ginapakaon bisan dako ko og kaon. Dili na ako malimtan tanan nimo kaayo sa ako in my heart. Ikaw ang ikaduha nako na inahan. Once again, happy birthday. Unta daghan pa katuigan nga mag-celebrate ta. Love and care. Yang all the way from California. Ay, si Yang, unsa nimo ni siya, ma'am? Pagmangkon. Wow. Doon sila upuan. Mama, okay. Okay, unsay kuan ma'am? Mga mensahe nimo kay Ma'am Yang. Salamat kaayo sa
pangalan niya. Sa pa. Ating ko. Salamat kayo siya. Natulog naman ba siya karon ma? Oo, natulog na gani. Katuray mong masulti sa iya ha. Salamat kayo. Oy. Magan ko siya sa taas pa nabuhi. Iya ang pagkabili. Talo. Oo, gani no? Okay. So, mag-blow sa taog candle. Ma'am, kantahan na to si Ma'am og happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, Ma'am, make a wish and blow your candle. Yehey! Happy birthday! Ma'am, nag-expect ka karon nga na ay mo abot? Wala? O, di man lagi munda nga itong luha. Ang kaluoy. Isa na siya. Luha. Isa na luha na sa kalipay. Ay, asa imong anak? Sa ma'am, unsay wish na kay mama? Birthday nga mo abot ni Ros. Good health. O blessing nga mo abot. Okay. Ma'am, sige kami ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi nga kami ang napili ni Ma'am Yang Yang nga maghatod diri og sorpresa sa imuha. Og nasaksihan namo no nga murag na happy pod kaayo ka sa iyang gipadala. Touch kaayo no, na touch. Nya ma'am, happy ta karon? Happy ta karon? Happy. Okay. Sige palakpakan na to si Ma'am. Lakpak ni si Lola. Happy birthday.